Okay, good morning sa tanan mga igsoon kong tigpaminaw no. Ang Ginoo magapanalangin kanatong tanan. Busa nini kabantagon igsoon atong continue ang topic no. Ang tao human sayang kamatayon asa sa padulong, langit o impyerno. So mao ni ato pagkasigutan nini kabantagon. Kamot Okay, din kabantagon igsoon kung tigpaminaw atong i-focus atong pagpaminaw no para madungagan ang atong kaalam ug kahibalo nga aduna gyud katuyuan ang pulong sa Dios no kay mo nagingon diya sa atong Ginoong Hesukristo nga angay natong tun-an kini adlaw ug gabi ug atong ikinabuhi ang iyang pulong para mahimo tang magmalampuson ug mahimong magmauswagon. Mo ginagingon diya sa Joshua 1:8. No, so karon igsoon nato ipadayon ang topic. So atong i-review gamay nga unsa toy hulugway sa impyerno ug after niini ang langit ta pod ang atong ipasabot nga unsay porma o hulugway sa langit. So giingon diri kaning sa impyerno usa kini ka lugar diin ang mga makasala hangtod sa kahangturan, pagasilutan ug mahimulag sa presensya sa Ginoo. Giingon ang 2 Tesalonica 1:9, mag-antos sila sa silot sa walay katapusang pagkalaglag ug ipahilayo sila sa presensya sa Ginoo ug sa iyang mahimayaong gahom. No, so luoy gyud igsoon ang tawo nga mapaingon sa impyerno. Tinuod makahadlok ang mensahe mahitungod sa impyerno pero usa kini ka mensahe sa gugma. Gugma tungod kay ang Dios nagpahimangno kanato samtang dili paulahi ang tanan nga adunay lugar nga dili maayo. Busa kinahanglan musulod kita sa iyang pultahan ug mulakaw sa iyang dalan aron makasulod sa lugar nga iyang giandam kanato nga gitawag og langit. So gipasabot diri igsoon kining pultahan. Musulod gyud ta sa pultahan. No, mo na giingon sa Biblia sa John 10:9, ingon si Jesus, ako ang pultahan, ang musulod kanako maluwas. Gawas sulod siya sa ako ang pasungan ug siya makakaplag makakaon sa matag adlaw. Ug ato pong ibutang ang Exodus 23:25, kung naa ka diha sa pasungan sa Ginoo nga siya ang magbalantay, kita ang mga karnero maminaw gyud sa tingog sa Dios. Mo na gitawag diha nga dayga ang Ginoo sa espiritu ug kamatuoran. Dayga ang Ginoo kay siya mo provide sa atong pagkaon ug tubig ug gayuhon bagyon niya ang atong mga sakit o balatian. Exodus 23:25. Ug gingon po diri nga mao siya ang dalan. Mao na gingon sa John 14:6, ang Ginoong Hesus mao ang dalan, kamatuoran ug ang kinabuhi. Walay makaadto sa Amahan kung dili moagi kaniya. So mao ni ang katong gipasabot diha nga ayaw gyud simang sa laing dalan, diha kang Ginoong Hesukristo sulod sa maayo nga dalan, hingpit nga dalan, pero ang padulngan mao ang iyang gingharian. Mao na igsuon lami kay nga pulong kanang John 10:9. That is my favorite verse nga na-encounter na ako sa Ginoo ug ako gyud na siyang na experience true to life story kanang John 10:9. That is very buhi nga pulong sa dihang time nga ako nag-Bible study uban sa ako mga kauban nga mga young people ug adunay ni plus sa akong atubangan nga nagingon ang Ginoong Dios. Ronnie, basaha ang John 10:9. Pagbasa nako sa Bible, siya ang pultahan, ang musulod kaniya maluwas. Wow, salamat ana Ginoong Dios nga encounter sa akong kinabuhi nga imo kong gitagaan og pulong nga ako yung nadunggan mismo diha sa imong tingog sa dihang kami nag Bible study nga aduna kay gipadayag nga gitawag nga vision nga basahon ako ang John 10:9. Pagkaanindot nga experience nga di nako malimtan sukad sa akong pagkabata nga ni plus diha sa akong atubangan nga murag sinihan nga screen nga nagingon ang Dios no sama niini nga pagpakita sa screen nga adunay
pultahan nga bulawan nga adunay anghel nga nag-abri sa pultahan ug adunay tingog nga gikan mismo dito sa sulod sa pultahan nga dili makita pero tingog nga lanog kaayo nga nagingon, Ronnie, basaha ang John 10:9. Pagbasa nako mao tong gingon, si Jesus mao ang pultahan ug musulod kaniya maluwas. Wow! Salamat na experience Ginoong Dios. So mao po na atong hisgutan karon sumpay niini nga musulod gyud ta sa pultahan nga mao ang pultahan sa langit. No, nga si Jesus ang atong dalan kamatuoran ug ang kinabuhi para mulahos didto sa God the Father nga mao'y naglingkod sa trono didto sa iyang gingharian. Salmo 11:4, adunay Dios nga naglingkod sa iyang trono ug ang iyang mga mata nagatan-aw sa kalibutan unsay gibuhat sa mga tao. Manaigsuon ang atong mga binuhatan diri sa kalibutan recorded. Kay ang mata sa Ginoo naglantaw unsay gibuhat sa mga tao sa kalibutan. Salmo 11:4. Karon ato i-explain ang hulugway sa langit. Giingon diri, usa kini ka lugar diin wala nay paghilak, kasakit ug kasub-anan ug kamatayon. Pahiran niya ang ilang luha ug wala nay kamatayon ni kasubo, paghilak o kasakit kay mahanaw naman ang daang mga butang, no? So mao ni gipadayag 21:4. So giingon po diri, usa kini ka lugar diin wala nay dautan ug mga makasasala. Apan walay bisan unsa nga hugaw makasulod sa syudad, bisan kinsa nga naghimog makauulang buhat o nagbakak. Ang pasudlon sa syudad mao lamang ang mga tawo kan sa ngalan na hisulat sa libro sa kinabuhi sa nating karnero. Pinadayag 21:27. Ang pasudlon sa langit mao katong mga ngalan nga nalista sa libro sa kinabuhi nga gipasabot diha katong mga nituo kang Ginoong Hesus, naghinulsol sa ilang mga sala ug nagpabautismo para mapatikan sa balang espiritu nga matawag na siyang anak sa Ginoo. Ug usa kini ka lugar diin ang Dios makig-uban na kanato hangtod sa kahangturan. No, giingon diri sa pinadayag 21:3, karon ang puloy-anan sa Dios ania na sa katawhan. Magpuyo na siya og tipon kanila ug sila mahimong iyang katawhan. Ang Dios makig-uban kanila ug siya mahimo nga ilang Dios. Pinadayag 21:3. Pagkanindot igsuon, kung ikaw ug ako musulod diya sa pultahan nga mao si Jesus, padulong ngadto sa God the Father, kay si Jesus ang dalan kamatuoran ug ang kinabuhi ug moabot gyud ta didto sa puloy-anan sa Ginoo nga mao ang iyang gisaad nga mao ang langit. Wow, pagkalami igsuon. Busa pangandam gyud igsuon para ang atong kinabuhi adunay kanabang padulngan nga mao ang gisaad sa Dios nga gingharian. Ningon si Jesus sa John 14:2, ningon siya, ayha sa nikayab sa langit, giingnan niya ang mga apostoles, moadto ako sa balay sa akong amahan aron pag-andam og luna alang kaninyo. Kay kundi pa ni tinuod di ko kamo sultihan, apan kini kay tinuod man busa gisultihan ko kamo, ug mubalik ako sa dili madugay kuwaon ko kamo. Munay lami kaayo nga hope nga atong gituuhan nga bisag wa ta kakita pero nituo ta. Munay tinuod nga pagtuo nga wa ka makakita pero nagtuo ka. Munay igsuon kinahanglan gyud moobey ta sa tingog sa Ginoo ug maminaw ta sa iyahang pulong. Nga mao ginagisugo sa ato ang mga apostoles kauban natong mga kuya, no, mga 11 apostles, no, gipulihan man to si Judas nga mao si Matias, 12 gapon ka apostoles. Mo na hangtod karon billions na ang nakadungog nga mga nahimong disipulo sa Ginoo. Igsuon ayo paulahi dawata si Jesus, hinulsuli ang mga sala ug pagkinabuhi nga iya na sa Ginoo. Pabautismo gyud igsuon para mapatikan ta og masilyuhan nga kita mga anak na sa Ginoo. No, lista ang atong ngalan sa libro sa kinabuhi. Panganduya ang langit igsuon. No, mo nagingon sa Salmo 27:4, one thing I ask in the Lord nga makasudod ko sa iyang gingharian. So salamat ug maayong buntag kanatong tanan. God bless and more blessing.